Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sada na punta mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, C-on-A, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Abino adlaw na usab karon nga unsa ba tarong adlaw? Pizza 26, no? Pizza 26 na kini dili, pizza 27. Pizza 27 na kini sa bulan sa kining Setyembre, no? Adlaw karon nga Biyernes, no? Pizza 27 na kini sa bulan sa Setyembre. O padayon kita mahigala, no? Adlaw karon nga Biyernes, pizza 27 na kini sa bulan sa Setyembre. Mahigala, no? Medyo atong huna-huna mahigala. Daghang kita gihuna-huna, no? Muna gina dunay may ingon nga pader basig tigulang nakakudili dili pa jud ko kay gulang, daghan pa lamang jud ko gihuna-huna. Ayan. No, kumusta naman mga higala, no? Ang mga kaigsuon na nato nga nagsunod din ang ato nga programa sa Facebook, sa teleradyo, sa radyo ug sa daghan pang mga media platforms, no, nga nagsunod sa atong mga programa sa DYWC, sa Facebook ug sa uban pa nga mga media platforms, no, nga magamit karon nato, no? Kaysa una mahigala radyo naman gyud dayong nagsugod ko ining ato ang programa mahigala radyo pa gyud to, and then nahimo nga teleradyo na, and then naabot na siya sa Facebook ug daghan pang uban. So in line with modernization ba ingon niya na nahala, no? May mudto na kanatong tanan nang hinaot kita nga ana kamong tanan sa Kapiskay's Panglawas adlaw karon nga Biyernes, pizza 27 na kini sa bulan sa Setyembre. Bino aran ata mahigala sa atuang wala lang sa taroy si BCP News mahigala, ha, kay medyo kuan taro gamay bulo bisi-bisi ta gamay mahigala, no? Bulo bisi-bisi gamay, no, ingon niya. September 20, wala kita September 27 mahigala. Yala, no, balayon kita ug ari kita sa ato ang Saint of the Day. September 27, Saint of the Day nato, walay lain kung dili si no. Oy, ang amo ang founder sa Vincentian, no, kay ako mahigala kanang naka-eskwaan man ko, naka-eskwela man ko sa Seminaryo Mayor de San Carlos, o sa panahon nga nag-eskwela ko dito, ang nagdumala pa sa Seminaryo Mayor de San Carlos sa Cebu mao ang mga Vincentian Fathers, no? Ang amo ang rector nga adto sa una mahigala na hinumdum ko nila ni Father Manny Hinete, no? Nila ni Father Rafael Sucaldito, no? Father Martin, no? Daghan sila mahigala, no? Si Father daghang mga kaparian mahigala nga miyembro sa kining Vincentian family sa CM, no, Congregation of the Mission, CM na mahigala unya ilang founder mao kini si Saint Vincent de Paul. Gani nakadaog ko sa una mahigala. Third prize sa kining kanang theme, no? Theme alang sa kining Saint Vincent de Paul, no? Ho, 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 Saint Vincent de Paul, you are the father and a friend. Those who anak mo na, nalimot na ko sa wordings. Pero, nakadaog ko anak sa unang mahigala na, it's been a long time before, and it happened once before. But the memories of all that he had done keeps on ringing in my ear. Ayan yan. Una nakadaog ko na mahigala. Og third prize, so, barato pa to kayo sa una mahigala. Ang third prize, 300 pod kayo. Kuan man, kanang third prize, 300 pod. So, no? So, karong adlaw mahigala, ato nga gihinumduman si Saint Vincent de Paul, no? Ang founder sa CMO Congregation. Kami dahil ato dahil kumustahon si Father Gami, no, kay matod pa ni Father Father Dami, ang akong classmate nga matod pa niya. Mutanaw po dahil siya sa ako ang programa. Father Dam, no, ako ang classmate mo hingala nga Kuraparuku sa
kining himalalod. Unya nga to pong kura paruko des Larina, si Father Norberto Masyon, may muntog di, ano, o laan pa dyan natong, kasi may laan akong kura paruko pagaron mahiga. Bergan ba may, pagsugod na mo, sa college, ubay-ubay, may mga pare na. No, pagka-theology na, murag, kuha naman lang may kabuk na bilin, upat, nga buhi pa. Ako, si Father Tonton Arnaiz, ang kura paruko sa Kwasay Parish sa Batinggil, dayong kura paruko sa Larina, si Father Norberto Masyon, Father Obing, o kanon ang kura paruko po si Malalod, no? Si Father Dami Hiramis. Kami mga classmate, ang uban namo, kalooy sa Dios, tuwa na sa laing kalibutan, no? Nagtuwa na sa sabakan ni Kristo, no? Si Father Burton Villarmente, no? Tuwa na dito. Yan na po milaing kauban nga Father na po gyudron kaya na-dispense naman, no? Si Father Junar Sibilia. Na para dispensado na nahatagan na siya pagtugot na magminyo na, no? So si Father Junar Sibilia ato ka ng classmate. Ang usa na mo ka classmate sa theology, tuwa na pud sa sabakan sa Dios, si Inocencio Tilos. Brad, niabot na to siya mahigala og mga inuntalang pulo nga third year na mosulod na sa pagkadikon unta, pero mura og wala makapadayon. Ini ana no, nahala may mudto na kanatong tanan mga higala. Sa ako nang ginaingon na connected bigamay sa kapistahan ni Saint Vincent de Paul, kaya nga mo ang sa una nga mga kaparian nga nagdumala sa seminaryo meron di San Carlos sa Mabulo, si Saint Vincent de Paul man, nga founder sa CM. So kinsa man kini si Saint Vincent de Paul, usa siya ka French na unya kining gitawag dito og nakadungog siya og confession of a dying person which opened his mind to many things that belongs to God. First, with the help of rich people, he established many charitable institutions. And then, yang gitukod ang Congregation of the Mission, na gitawag na itong Vincentians, and together with St. Louis de Marillac, no, iya po nga natukod ang Daughters of the Charity. Niya founded kining several hospital and collected relief founder for the victims of kining unya matud pa unya nag-usa sila sa mga naghimo og ni-establish og mga seminaries, no muna nga gitrain gyud kining mga Vincentians nga sila modumala og mga seminaryo. Hala no. So karong adlaw ato nga gihinumduman ang lain na pong santo sa Katolikong simbahan nga mao si San Vicente de Paul. Muna di Paul na tawag na San Vicente de Paul. Hala no. Padayon ta sa ato nga mga buhat tonon ug ari na kita sa ato ang catechism. The historical Jesus and his founding of the church. Ano? As a religion, we have our history. Christianity derives from the historical Jesus and his work of salvation. Sa ito pa, sa Roman Catholicism, historical yun ang ato ang founder. No, dili ingon nga wala mahibutang sa history, kung dili naagid siya sa history, no? As a religion, we have our history. Christianity derives from the historical Jesus and his work of salvation. The proof of his historical existence can be proven by science and not only by the Bible. Wala, no? Sa ito pa, kung ato yung tanahon ang history sa kasaysayan sa kinabuhi ni Kristo, tinuod yun siya na came into existence. Yun yan, ano? And then, the community, unya, matud pa, we also have the Acts of the Apostles and the Epistles of Paul, the continuation of Christ's teachings through the apostles. No, sa ato pa, ang ato ang simbahan, doon natin history, no? Nagawas kang sa historical Jesus, doon na pagyutay laing history nga ang mga apostoles na mao nagpadayon sa buluhaton ni Kristo mo na gitawag nato sa Biblia og the Acts of the Apostles, ang mga gipanghimo sa mga apostoles ug ang mga sulat ni San Pablo. Ano? And then a community was kining build, no, was formed. And then the community progressed from Jerusalem to Rome. Ayan, no? So gikan sa Jerusalem ang kining grupo nga gitukod sa mga apostoles nga gitahasan po ni Kristo nilambo
o gikan sa Jerusalem na malihin kini didto sa kining Roma. O gani pag-abot ni during the time of Emperor Constantino, he made Christianity as the official religion of the Roman Empire. Sa diha nga niabot si kining Haring Constantino, no, iyang gihimo ang Christianity nga mao'y opisyal no nga relihiyon sa Romano Imperyo Romano. And also the Pope is based in Rome. So in order to express our communion with the Pope, who is Roman, so we are called Roman Catholics. Sa ato pa nang gitawag taog mga Roman murang aron maron ba mamahimo ma-establisa malig-on ang ato ang relasyon sa Santo Papa isip maoy gibinla ni Kristo sa iyang simbahan nga maoy gituboy usab sa mga apostoles. Ang ato ang simbahan Katoliko pagpakita nga aduna kitay ka koneksyon sa Roma, gitawag ang atong relihiyon o Roman Catholics. No? Kunya kung atong basahon sa Mateo kapitulo 28 versikulo 19 hangtod sa 20, Jesus' teachings can be applicable in all aspects of a human person, and that is why He instituted the 7 sacraments. Oh, klaro ba, no? Sa ito pa, aron nga ang pagka-Kristiyanos nato applicable sa tanang aspeto sa ato ang pagkatao, gihimo ni Kristo ang 7 ka mga sakramento o sakramento. Aron kita mahimong miyembro sa katawhan sa Dios, gitukod ni Kristo ang sakramento sa bunyag aron ma-officially kuan kita kanang officially affiliated, no, mahimo na kitang membro aron mahimo kitang official member sa Catholic Church through kanang bunyag. And then gitukod ni Kristo ang kining gitawag nato og pinaagi sa Espiritu Santo, gitukod ni Kristo ang sakramento sa kumpirma nga diin kumpirmahan kita pag-abot na kini sa 7 anyos pataas. And then aron nga makumpleto pag yun ang ato ang pagpangandam alang sa pagdawat kang Kristo diya sa Santo Komunyon, gihimo po ni Kristo ang gitawag ng sakramento sa kumpisal. And pag human nga ang bata sa 7 anyos nakakumpisal na, nakumpirmahan na, nahala, no? Ato na dayon kini nga kuanon kanang kalawaton, apilon nas misa. And then pag human aron pod nga mamahimo nga aduna gyoy kanang mohimo pag-administrar sa mga sakramento, gitukod pod ni Kristo ang sakramento sa orden sa pagkapari. Ayan, no? And then gihimo po dayon kay ang uban nagpari man, ang uban nagminyo man pod, una nga gitukod po dayon ni Kristo ang sakramento sa kasal. And then kung humanatanan niabot ng katapusan sa atong panuigon nga medyo gulang-gulang na ta, sa dayon na natong gikan hilugan kita aron pagpangandam sa atong pagbiyahe balik ta sa sabakan sa Dios. Mo na kanang gitawag natong sakramento sa kining hilog sa masakiton. Ayan, no? So, klaro na, ha? So, the historical Jesus and His founding of the church, including the sacraments. Ingon niya na, ha? So, ari na kita sa kining ikaduha nga portion sa ato nga kuan. Kining gitawag nato og angels, kining pagtukod ni Kristo sa ato ang simbahan. Sa simbahan, pagtukod ni Kristo sa paghimo sa atong langitong amahan sa gitawag natong kalibutan. Ingon niya na unya sigon sa atong nasabtan ang kalibutan mismong ang Dios mao'y naghimo sa kalibutan sa tibuok niyang kaanyag, kamadagayaon, kahapsay bisan kon managlahi ang ilang kahimuan kana gitawag natong diversity, no? Sa to pa ang Ginoo wala naghimong uniforme, no, walay uniformity. There is diversity pero adunay panaghiusa, no? Sa manang diversity, managlahing tumong, managlahing kahimuan, managlahi ang pakunahuna. Diverse minung malaglahi pero usara ang tumong unsa man nga mahiusa sa Dios. Ingon niya no. Nya mismo ang Dios
mao naghimo niini. Ato kanang mabasa sa Genesis chapter 1 verses 1 to 20, verses 1 hangtod sa kapitulo 2 verses 4, no, ang sugilanon sa pagkahimo sa kalibutan. Unya, walay makaingon kita nga walay ania ni ining kalibutan nga wala himuan sa Dios. So kitang tanan gyud hinimo kita sa Dios. Ang matag usa ka binuhat adunay na angkon nga kaayo o kahingpitan. No mo na nga paghuman gyud og himo ni Kristo sa kalibutan niingon dayon siya nga ug nakita sa Dios nga maayo ang iyahang nahimo. Ayan, no? So kitang tanan mga maayo gyud ita. Unya kaubuton usab sa Dios nga ang tanang mga tao muila sa usag-usa nga isip iyahang katabang. Munay gitawag nato sa in English og interdependence. Nga ako gihimo alang sa uban, ang uban gihimo alang kanako. Nasuto pa interdependence ba, no? Pananlitan ang mga ginikanan gihimo alang sa mga anak. Ang mga anak ginahimo alang sa mga ginikanan, no? Ang mga pag-umangkon gihimo sa mga uyuan. Ang mga uyuan gihimo alang sa mga pag-umangkon, ano? Ang mga dato gihimo alang sa mga pobre. Ang mga pobre pod gihimo alang sa mga dato. In other words, sa gihimo sa Dios adunay interdependence. Unya kung makumplito walay panagmunay dili gusto ang Ginoo nga maghinangol ta. No, kinahanglan na magtinabangay gid ta, no, pinaagi sa gitawag nato sa in English o theory of interdependence. Ana, no? Ang mga politiko mutabang sa mga kining constituents, ang mga constituents po mutabang po sa mga politiko, mga leaders. So in other words, Jesus Christ, in other words, God created the world and all His creatures as interdependent. Naagyo na itumong nga magtinabangay kita. No, klaro ba? Abi na balik-balikan. Balik-balikan na to na ubang adlaw mahigala ha, nato ang nagpamalandungan karon nga makaingon kita nga maayo ang tanan nga nahimo sa Dios, maayo ang tanan ug ang tanan gihimo alang sa usag-usa, ang usag-usa gihimo alang sa tanan. Muna gitawag sa in English og interdependence. Okay? So, din na lang ko na ako kutob. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alaga, Reverendo Father Edwin Damol. Manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios makagahong tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas!